inyong Pater Cruz Dominisus. Dakong pagtawad sa balangamahan nga nasa langit, Master, Manisigrado, uban sa mga pinatong espiritu nga naa sa kalangitan, o iyang maangil, ikalibo ang maangil, uban sa mga pito kasiti ka arkangilis, uban nga tusab sa mga pito ka makalawa, uban sa pito ka krusis, uban sa mga pinatong espiritu, o pundasyon nga gipanganawag din sa yuta mo ang gawm sa langit o mga pundasyon o atong maabyan o maangil o sa mga pinatong espiritu kanato migsoon mayong hapon. Mga hapon sa bigsoon. Unas tanan magpasalamat kita sa Dios nga niya kita nga nagtuman sa iyang magimaton. Busa may suon angay nato nga mahibaluan nga kita magpasalamat kita sa Dios. Sa dagan nga mga membro sa Sagrado Corazon Senior maigsoon bira ragid sa mga igsoon sa pagtulunan nga gatuman niini. Kaya ang pagtuman sa magimboton maigsoon dili lalim kung kini masagulan sa mga katawanon. Busa migsoon ang atong pagbuhat dili katawanon kung dili espirituanon. Dili kini mabuhat kun wala ang Dios. Busa migsoon kami nagsaysay o nagtudlo gigamit ang pulong sa Dios. Kung dili mao kana ang mahibaluan sa mga tao nga dili pulong nga nagumikan ngadto sa tao. Busa dunay mangutana nga ni kanamo amo nang tubagon maigsuon isip usa ka Sagrado Corazon Senior Cebu sa gisulat sa kasulatan nga ang gingon sa kasulatan maigsuon atong basahon sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17. O gikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Ang espada may suon mo kun ang pulong sa Dios nga mutisok kanimo di sa imong kasing-kasing. Busa may suon labing importante nga gamiton gid nato ang pulong sa Ginoo. Kay kun adunay mutuki nga ni kanato masayra nato og ato kini matubag. Ato usab basahon may suon kasulatan usab nato ipatubag. Nagingon dinhi sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diya sa inyong makasing-kasing ug himuha siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo may tungod sa inyong paglaom apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Busa migsoon ang among pagwali og pagsaysay sa pulong sa Dios giubanan kana sa pagtahod ngadto sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pulong sa Dios nga mitawod kami nga wala nagumikan sa among pagbulingon. Busa migsuon kita nga Sagrado Corazon Senior nga kami mao ang balik punuan mo ang espiritu nga mo si Emmanuel. Ato usab mabasa ba nato sa kasulatan nga ang pagbalik sa punuan mo na ang espiritu nga nagampo ka ngadto sa balang espiritu. Ato pang mabasa sa kasulatan may suon nga ang atong panggibuhat nagumikan makini sa pulong sa Dios. Atong mabasa sa Judas kapitulo 1 verse 20. Apan kamo mga hinigugma, padayon kamo pagligon sa inyong labing balaang pagampo kamo diya sa balaang espiritu. Busa migsuon ang pagampo migsuon ato iiral ug ato ipaila ngadto sa tibuok kalibutan ngadto sa tibuok katawan nga mao si Emmanuel nga mao ang espiritu. Mao kana ang labing importante migsuon dayag og tataw makita sa katawan nga atong gibutyag ang matuod nga Dios. Nga aron ang matuod nga Dios ang giingon sa sulatan nga mao si Emmanuel maila siya sa tibuok kalibutan. Nga ang kaluwasan ania kanato nga naguban. Nga ang kaluwasan tao por tao kun kini pagbuhaton o kini
padayon sa imong mga diya sa pagtuo pagsalig ngadto sa Ginoo. Busa mingson kita mga sagado ko senior kanunay kita magtamod sa atong mga binuhatan kay ang binuhatan sibo kana sa paghukom sa Dios. Gantian ka sumala sa imong gibuhat. Busa mingson nga kami nga nagpabili na nagpadayon sa mga gibuton sa sagado ko si senior o nag-agak ngadto sa mga igsuon nato nga gusto magkinanlan o kami gusto usab kami mutabang isip usa ka magwawli nga gumikan dinhi sa pulong sa Dios. Mo kini ang pulong sa Dios dalaygon ang Ginoo ug pasalamatan sa tanan.